Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I just wanna share my not so common love story. Akong confession kay naay pagka-SPG ni. Sa mga minors, kindly skip this one please. For adults only. Kung maminaw mo, focus lang ta sa moral lessons. By the way, ako di ay si Rhea. Born to a Christian family. Both my parents are teachers. Actually, among angkan kay mostly teachers dyan. I am 5'4" in height. Puti, payatot, and have a long straight hair. Ang start sa kong story kay when I graduated from college a few years ago. Since fresh grad ko, dasig kay ko nga mangitag work. I am a business ad graduate. Apply sa tanang pwedeng applyan. Mapa-office works, field work, recruiting agent, and more. Mag-pass jud ko resume. Pero 6 months nang nilabay, wala pa jud ko work. So nag-decide ko nga mustay sa ako sa kong tita, mga 2 hours ang travel from our home. Nagpasalig man siya nga magpa-backer para makasulod ko sa government office. Pagpuyon ako sila ha, gihatag din ako kong CV. Ang routine nako kada adlaw kay tabangan ako bantay sa tindahan ako ang tita. Murag assistant ko niya. Kung wala siya or nailakaw silang tito, ako ang magbantay. Kada adlaw mo nay ako ang trabaho. Daghan pod og customer ilahang sari-sari store. Then mag 2 months na kong gabantay-bantay. Naay mga tambay nga magpalit og yosi or mga ilimnon. Dito ra pod sila magtambay kay naa may mga bangko. Kanang tambay nga naa sa kalsada nimo makitan permi. Mga way mga trabaho. Ang uban kay sika driver ug napoy uban nga murag mga waliligo. Napoy mga uban nga choy-choy rang agi. Halos ka familiar na ko tanan sila mga nao. Kay kada udto taman hapon sila gatambay sa tindahan. Naay group sa tambay. Sagol to sila. Naay pa choy-choy, way ligo, sika driver, ug kanang addict na yun nimo tanawon. Then naay mga regards, but barahon ni tita kay lagi walay mga trabaho. Judger kay akong tita. Bitaw. Mag-istorya-istorya sila og mga green jokes, mga kaigatan nila. Pastila na lang jud, kaya wa joy ayo ning mga tawhan. Wala nagdugay, gipapauli ko sa kong mama, kay may pa daw nga mutabang ko niya. Ana si tita nga inighuman na lang daw silahang lakwon, kay importante kuno kayo. Sumoto nga niabot jud ang adlaw, nga ako ang tita og tito kay naay lakaw. May bisita sila sa side sa kong tito, so gibilin ko nila para mo bantay sa tindahan. Ug ako kay sugot rapod ko kay sayang ang kita. Ang ilang tindahan kay na grills ug screen ug naay pultahan. Mura na jud siya mini grocery jud. Saturday man to, nagtambay na pod ang mga walay ligo. Istorya na pod og binastos. Nya karon kay mas kusog na ilahang tingo kay gasalig sila nga ako ray gabantay. Dinungutan na tong lalaki nga walay ligo sa kuha kung pila daw akong edad. Mitubag ra po kog 21 gold. Dinay mitingog nga lalaki nga pwede na. Wala yun ko nakatingog. Tapos sila'y mga gipang sumpay atong istorya. Ug nagpadayon sila chismis sila ang mga pali. Kanang bastos kayog tapik. Sa kung una-una, naay bayid dire. Mga ahak jud kaayo ning mga tawana. Well, nagpaminaw ko nila, na-curious ko. Ingon ana day na no. Mo dinay buhaton sa maguyab. Nakauyab ko sa una, pero wala pa ko experience anan to. Then idol tong patsoy-choy nga lalaki ug miingon nga isa ka empigang. Then akong gihatag siya ug nangutana siya nga na-curious ko no. Nikunot jud ang akong kilay ug misipat niya. Dayon talikod. Pero tinuod biya iyahang giingon. Pero nganong nakaingon man siya na. Sumoto nga gapadayon sila og inom. Taod-taod kay nag-iya-iya nagpanglakaw.
Naulahito si Boy Choy Choy. Nangutaan na siya sa kuha, nga ikaw yapoy bantay ugma. Mitubag ko go. Nangutaan na siya, gusto ka nga itry. Mitubag ko nga, naunsa ka? Then mitubag siya nga, see you tomorrow. Kani si Choy Choy murag sigilag pagwapo nga walay liko. Usay makit-an ako siya nga mag-drive og sikat. Sumo na to nga pagkaugma kay nag-open ako sa tindahan. Usually pag Sunday wala kayo'y customer. So hayahay ra ko. Pipila lang ang mamalit og ang mga tambay di po na sila gaari kung Sunday. Og sayo pod mi nga ga-close mga 5 PM. Then mga 3 PM na to og gilaay ko kay mingaw kayo. Og kalit lang mitungha si Boy Choy Choy. Nakulbaan ko. Ambot nga nupod ka. Dayon istorya-istorya na siya. At first, wholesome kaayo iyang istorya. Mo nang nisabay-sabay ko hangtod nagkalalom og hangtod ni abot sa binastos. I mean about sa tot naman iyang istorya. Pero natingala ko nganong mingtubay ko. Kanabitawng murag nakamata ako ang tinaguan nga biga. Hantod kadugayan, nanginit man hinuon ko. Ambot noon sa ko. Ana siya nga, ganahan na ka no. Sa tinuod lang sa kung sa, ganahan na jud ko og nanginit na ko siyang istorya. Lain jud akong gibati ng murag na ay 9 facts tale sulod sa kong bati. Kabuang jud na ko atoy. Sa mo to nga lahi namang yun, ako na lang siyang giingnan nga mag-close na ko. So nigawas ko kay mang close na. Og niduol siya og niingon, kung gusto ka, ipa-feel na ako ni mo karon. Nisamot og tingkag akong dalunggan. Mitubag ko nga, ambot lang. Padong na kog sulod og misunod siya og ingon siya. Nga sige na, palamian lang tika. Ako alang tilawan ng imo. Dayon iyahang gilak ang door. Ingon siya, nga lingkod lang. Og nisunod rapod ko sa iyahang gingon. Mura jud kog na hypnotize atong panahon na yun. So gihubo na niya akong shorts. Og nagsunod na siya dula sa ko ang words. Og iyahan nang gitilaan og ayo. Sa kong kaugalingon, lami man na. Naka-feel na lang ko gilok kayo. Mao na dayto. Ingon pa siya, nga nigawas jud daw ako ang feelings. So mo to nga iyang gikuha akong shorts o gisuot na ko, humani ko siya cobra sa ref og niingon. Lami kayo ka. Sa sunod isulod na nako ka. Dayon milakaw siya. Wala jud ko makalihok diretso. Unsa man tong nahitabo? Naunsa ko. Nag-unsa mi. Mura kog nabanhaw gikan sa langit. Kung nagunahuna ko, unsa may nakaon nako nganong misugot ko ato. Katarong unta na akong bay. Nakoy ex before pero wala man may gingon ato. Pastilan. Astang sayo pa ba sa kong nahi. Wala gani ko kaila niya bisan sa iyang pangalan. Pag wala ko kaila, kinsa og unsa siya. Ako lang nihibalaan kay tambay siya nga sikat driver nga naghit. Diyos ko Lord, naunsa man ko, kabugo ba? Isa pa ako mahibalaan sa kong tita nga nagkiat may tindahan. Patay kay ko. Ang dungog sa mong pamilya kay madaot yun. Kung mahibalaan pa sa kong pamilya, pasin palayason ko. Maglakaw kong walay ulo. Aha ka dyan. Nakahuman man ang takog eskwela. Ug nganong gatinang ako. Tibok gabi wala ko'y tulog. Good thing na lang kay nig-ugma na naslan tita ug ako kay muli na. Unta dili na mag-cross sa mong landas atong lakihan. Sumoto nga niuli ko sa mua nga mura nagparanoid. Di na ko katulog ug sige ko guna-una. Unsa kahay gisulti atong lakiha akong gaon sa mi. Ug unsa kay reaksyon nila.
Maojod ang ako ang gikabalakan. Maola gid ning biga ang ipairan. Good reputation among angkan kay Diyos nun. Basin ako ray na lahi. So ang akong gihimo, nag-apply ko online job nga hiring sa Manila. Gusto ko mulayo daring dapita ug makalimot sa akong kakayan. Pero nikalitlag panawag si tita. Nagbuto-buto jod akong dughan. Ug ana siya, nga Raya, nangita biya to si Joel nimo. Nangutan akong tita kung kinsa na si Joel. Kato daw tigtambay dito, nga gwapuhon. To arayod. Halos makuyapan ako while ga istorya mi ni tita. Manangutan ako kung nganong nangita si Joel nako. Mitubag si tita, wala raman. Nangumusta siya og asa na daw ka. Ningon rapod ko nga niuli na ka. Buotan biya to diarrhea, pero murag nilarga naman to. Siman man to day. Ang ako radyo na tubag ay maobatita. Pero thank you Lord kay may secret is safe ug thank you kaayo kay milakaw na siya. Lami kay nun si tita nga dili gid siya buotan. Manyak noon kay motuob ako. Sumo to, nilabay ang mga pila ka adlaw ug gitawagan ko sa isa ka bangko kung asa ko ga-apply. So dali-dali ko adtog Manila kay chance na ni nga makatabang ko sa akong pamilya ug makapalit pud ko sa akong mga kinahanglan ug makapalayo sa mong lugar. Basin gipanabi nako ato mga tambay didto nga naukay nako niya. Hambot na lamang. Sumoto nga nadawat ko og after training gi-assign ko sa Mindanao area. Mga 45 minutes gikan sa mong lungsod ug mga 2 hours gikan ilahang tita. Dayon paspas ra kayo ang dagan sa panahon. Basta bangko kay daghan man yun nagtawo kada adlaw. Na-assign ko sa mag-open og account, mo nang daghan og pila. Dayon na isa nga kaila sa mong senior clerk. Ingon siya nako nga tarungan na kay ako anang kaila. Sa moto nga pagduol sa lalaki, miingon ko good morning sir, mag-open kag account. Pagtanaw na ko siyang nawo nga si Boy Choy Choy. Pagtanaw na ko siyang nawo, si Boy Choy Choy man. Mitubag ra siya, yes ma'am. Mitubag pud ko nga na I-form sir. Na naman kay requirements sir no. Moto nangutan na siya about sa mga accounts ug nitindog ko kay magkuha og bag-ong form. Pagbalik na ko, iyahadjud kong gi-head to foot og tanaw. Nihunong pigid siya dapit sa komba. Then miingon siya, wala nakakailan ako. Mitubag ko nga, kaila pa sir eh. Mitubag siya nga, maayo. 3 day kag-work. Kaila man ko sa mong kauban. Then miingon pa yun siya nga, see you later. So moto nga wala na jud ko mahimutang. Mura na kog alimango nga sige kisi-kisi. What if ibulgar niya sa amo ang senior clerk about sa nito po? Ulawa kayo. Basin matanggal pa ko. Wala na ko concentrate. Permi na kong gipaningot taman hapon. Pagpauli na namo, niingon sa senior clerk nga naa daw nagtagad nako sa gawas. Paglili nako kay si Boy Choy Choy. Samot nang wala na jud ko mahimutang. Unsaon naman eh. Sumoto nga pagduol nako ni Boy Choy Choy, nangutan nako kung unsa man. Mitubag siya, kumusta? Tubag pud ko nga, okay ra. Sige, muli nako. Tintubag siya nga, unya na. Gusto ka makig-istorya ko ni senior clerk ninyo. Then nagpa-evil smile din siya. Then mitubag ko nga, unsay toyo nimo sir? Maluoy ka. Ayaw pag-iskandalo dere. Katong sa una kay nakalitan ra gyud ko. Dili man ko ingon ana nga bahay sir. Tarong gyud ko. So kadato sir, gi-promise yun ako nga di na mausab sa akong kinabuhi ang mga ingon ana. Garosaryo bi ako permi para sa sayop nga ako nabuhat.
Ayaw lang isaba nila sir. Mawadaan ko og trabaho. Dayon perte niyang katawa. Daningon siya nga dinner ta. Og nigawas ko diretso sa iyang car. Og nisakay jeep nga walay tanaw-tanaw sa signboard. Basta malayo lang ko niya bisan asa pa ang ruta sa jeep wala na ko'y pakilaman. Sunod adlaw naa na pod siya. Nagdali-dali yun ko gawas og kuyog sa akong mga kauban. Dayon sakay ko jeep. May untag wala na siya. Nibalik na sad nga di na ko katulog og permi ko makulbahan. Sige kog bantay unsay istorya or chismis sa akong office mates. Samot na sa moang senior clerk. Permi na lang pud ko nga go-overtime. Then isa ka adlaw na wala na ko kita siyang car. Pero lahi man di ay iyahang gigamit. Naanapod siya sa gawas gahulat. Og ni text pa siya. Nga gawsa ko be. Gilikayan ko nimo. Gusto kang makabalo silang tanan kung nag-unsa ta sa tindahan sa una. Diniha kong giingnan nga makikita siya sa usa ka hotel. O giingnan pud ko niya unsang orasa o unsang nga room may magkita. Aha ka dyan. Gi-blackmail ko sa adik.